Ay, naganda sab ang Philippine National Police sa ilang partisipasyon sa Sinulog Grand Parade karong Domingo. First time eh, ha? Sa unang higayon, may float ang kapulisan sa maong kalihukan. Aduna sab kini dakong badge nga nagsimbolo sa ilang organisasyon. Ani ang report ni Nico Sereno. Subsub ang pag-andam ni ining truck sa PNP aron mosalmot sa Sinulog Grand Parade karong Domingo. Gitrabaho kini aron mamahimo nga float sa kapulisan nga iparada sa kadalanan. Highlight ini ang higante nga Pershing cap sa kapulisan. Duna say dakong badge nga simbolo sa organisasyon. Sa PNP badge, andyan na yung pinapakitang legal authority, responsibility, that is to uphold the law with fairness and justice. Hindi lang yung dekorasyon na pang-uniforme. Pero pinapakita niya dyan sila pula. Ito. Nandito yan. Muabot sa napu ka mga pulis gikan sa Regional Mobile Force Battalion o RMFB 7 ang nagtrabaho sa float. 7 kanila mga artists, 2 ka panday ug 1 ka welder. Malipayon sila nga nagtinabangay sa trabaho ug makadalit sab sa ilang talento. Yung pagkuha nila sa amin o pag ano nila din doon sa amin sa aming unit, bali voluntary na lang din kami nag ano ng paggawa ng float. It's because na may mga skills kami and then talent na pwede namin ipakita sa publiko na ang mga pulis hindi lang sa mga operation o sa mga pag-arrest ng mga kriminal, kundi may showcase din namin yung mga iba't ibang talents ng PNP. Atul sa Grand Parade, ipakita sa PNP ang sugbuanong bayani nga si Lapu-Lapu. May magsulob sab sa lain-laing klase sa uniforme sa kapulisan. Dili mawa ang imahen sa balaang bata. Kini ang unang higayon sa pagsalmot sa PRO 7 sa Sinulog Grand Parade pinaagi sa pagpadala og float arang karong Domingo. Gawa sa pagpahibaw sa katauhan sa mga tahas ug responsibilidad sa kapulisan, buot sab nila ipahibaw nga bisan pipila kanila mga deboto man sab sa balaang bata. Team PRO 7 is willing to celebrate with the people. Diba? And gusto na mo, tuwa mi sa kalsada so that we could share the ano the celebrate, etc. Kay aside from that, we are already people securing it. Napod mi mga, syempre napod mi mga deboto po. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.